atogi saulog ang Kristong hari. Kung makadungog ta o makabasa ta sa pulong na hari, kanunay amusod sa tong nahuna ang hari gamhanan, dunay gahom. Labaw siya sa tanan. Apan, unsang klaseng pagkahari ang gusto sa tong Ginoo? Kitang tanan dunay pagkahari gamay may ugdako. Diba? Sa tong panimalay, may ingunta, kinsay hari na to, sinana, rayna, sinanay, tatay, gamhanan. Kita gamay ugdako, dunay pagkahari sa tua. Apa na importante sa tanan? Unsang klaseng pagkahari dapat ang anaa kanato? Ang atong Ginoo, nagapainumdum na to sa yagingon, ang kaltong mapahitaas, mapaubos. Ong magpahita, paubos, ipataas. Kini, para kanako, naghinumdum kanako sa kaistorya, sa Pariseo o sa mga niningil sa buhis, na nagampo sa sud sa templo, na nagpakita kung unsa gitawag na mainobsanon, mahimo na great o dako sa mata sa tao o sa mata sa Dios. Ang Pariseo nagampo mingon niini, O Dios, pasalamatan ko ikaw nga ako dili sama sa ubang mga tao nga mga tikasan, mga hiwi, mga mananapaw, ug ako dili usab sa manining maniningil sa buhis. Nagapuasa ako makaduha sa usa ka semana o naghatag ako sa ikapulo sa akong tanang pinangitaan. Apan ang maniningil sa buhis nga nagtindog ang nagpalayo, wala gani mo pahayat sa iyang mga mata ngadto sa kaitasan. Hinunua nagpaampo sa iyang dughan o niingon o nagampo, O Dios, kaluyi ako nga makasasala. Unya kinsa man sa duha, gipakamatarong ang Pariseo o ang maniningil sa buhis. Matod pa ni Jesus katong maniningil sa buhis kay ngano? Kay ang matag-usa nga maga pahitaas sa iyang kaugalingon, iga paubos. Apan ang maga paubos sa iyang kaugalingon, iga pahitaas. Mauni miingon si Jesus, sinunua, kung dapiton ka ato lingkod sa labing ubos nga dapit, aron ang nagdapit kanimo, buduol o miingon higala, balhin nga ri sa pisinadunggang dapit. Kay hinumdum ko, dunay usa ka higayon, naniadto ko sa hotel. Isugat ko sa tag-iya, nindot ko yung sakyanan. Pag-abot sa hotel, niabli ang sakyanan, gikuha ako mga gamit, no? Ogida ako dayon dito, kung asa ko magstay sa usa ka kwarto. Preparado na tanan. Unya, ninaog ko. Kanaog na ko, kiningita ko mga pego. Unya, nakakita ko baso nga una nga pagsuod nako, ang una nga baso gihatag nako nindot kayo kay nakasulob ako pagkapari, no? Pero pagkanaog nako, kay wala na ko pagkasulob sa akong sanina nga pagkapari. Niato gihapon ko dito sa baso nga ako gigamit kato pag-abot nako. Unya na ini duol, ang no, trabahador ko sa hotel. Niya, sir, ayaw ko na, sir. Para lang na sa pari, sir. Nikatawa ko. Kano man, kaniha mo na yung gamit na ko. Karun, kay wala ko ni sulod kapag pari na ko. Dili na ako gamiton, lahi na nga baso. Kung sabi akong gamiton, katukono yung styro rakun akong gamiton. Kita usahay, kung dili kanunay na atay pamatasan nang atong pagtratar sa mga tao lain-lain sumala sa ilang estado o kondisyon sa kinabuhi.
ang respeto sumala lang kung kinsa naa sa mataas na posisyon sa kinabuhi. Kitang tanan o tagsa-tagsa kanato dunay pangandoy o nangandoy. Naganahan ta na mas labaw ta sa uban o nangandoy ta na mas mataas na posisyon. Ganahan ta kita na ay mulabaw, mudaog, buhari o halos tanan na nindot na trabaho at tua. Ang pagpangandoy, dili dautan, dili sayob, dili bati. Ang pagpangandoy importante kay mao kini muhatag nato og kinabuhi, direksyon o paglambo sa tuang kinabuhi. Apan sa tuang pagpangandoy atong bantayan na dili ta maka daot, makatamak o makatamay. Una sa tuang kaugalingon, sa tuang isig katawo, ubang tao o atong kauban, atong pamilya, atong komunidad o atong nasod. Ang Ginoo karon nagpahinumdum ka nato. Kung kita gusto muhari, mulabaw, mudaog, o mudakong tao, o to become great, sa pulong pasato ang Ginoo, kay baluta magpaubos sa atoang kaugalingon. Maunay ang pagpasabot sa hari sa atong Ginoo. Dili ang paghahari kung kitang tanan. Dapat ang tanan mga tao, mudoko nato, ha? Ug musunod. Ang pasabot sa atong Ginoo sa paghahari, dapat ang atong pagserbisyo sa ilaha. Pagserbisyo, gadunay paghigugma. Kay balota nga lisod kayo buhaton kini siya kay kinanglan nato magsakripisyo sa atong mga interes o personal na interes labaw na sa tanan kung kini kinahanglon nanod kinanglanod nato nga dunay kalinaw pagigugma o panig-usa labaw na sa tanan sa atong pamilya atong komunidad o trabahoan. Mausab kini ang giingon sa atong Ginoo sa iyang mga tinun-an. Kung unsa kung usa kaninyo buot mudakong tao kinahanglan na mag-alagad sa tanan o buot nga mahimong labaw sa tanan, magpaulipon sa tanan. For me, for the Lord, this is the real definition sa gitawag natong pagkahari. No? Maunangin, sultin ako kaniha, kung makabasa ta o makadungog ta sa pulong na hari, ang musod na ito kata, kanunay, gamhanan ta. Yes, gamhanan ta. Yes, doon na tay gahom. O, labaw ta sa tanan. Apan, ang importante sa tanan, unsay paggamit sa ato ang gahom. Ang paggamit sa gahom sa itong Ginoo, mao ang papakita og serbisyo og pagigugma sa tanan. These words of Christ change our worldly standard. Kahinumdum mo sa gawi pangutana ni Pilato sa tong Ginoo, are you the king of the Jews? Hari ka ba sa mga Hudyo? But then, Jesus refused to admit or Jesus refused to render him like a king. Ang ganahan sa atong Ginoo, the glory and majesty and power and kingship that Jesus wishes to promote is not the one measured by earthly standard. Ang pagkahari manggod sa pagkasabot usahay sa mga tao, usahay kita sad maugta. May ingunta ang pagkahari, dapat doon natay power, doon natay taas na posisyon, doon natay wealth. Muna'y pagkahari ka na to. But for Jesus, it is not. Para kaniya, it is one of love. Jesus is a king, but a king that serves with love. Not just a king. Muna giingon siya, the servant king. Diba? Muna'y said ang hagit ka na tong tanan. Naunta kita,
Kung doon na na yung mga posisyon, o doon na sa mataas na posisyon, o doon na tayo gahom, unta kini atong gamiton sa serbisyo sa atong mga isigkatawo tungod sa tuang pagigugma. Dili tungod dapat na kita serbisyohan o tanan muluhod na to umuduko. Dili na siya mao ang itawag natong pagkahari. Sa atong pangandoy, atong tanaon na ang resulta dili ra sa tua kamayuhan. Labaw sa tanan para sa kamayuhan sa tanan. Diba? Mahitabo sa di sa atong pamilya. Sometimes, sa discussion sa atong pamilya, labaw na kung doon natin mga mana o wealth, ang inatawag na to. Usahay, usa sa tua, dili gyud mapapildi. Ganahan siya nga siya goy labaw sa tanan. Diba? Sa tuang pagpangandoy, dunay usa kabutang na dapat nato palambuon o patabuon sa tuang kinabuhi, mao ang pagka mainubuson. This defines the kingship or leadership sa tuang Ginoo, ang pagpakaubos sa kaugalingon. To serve with love. Para nako ang pagpakaubos sa atong kaugalingon, dili weakness, but it is a strength. Kusog. Kay nga no, para nako dili sayon mo dawat sa atong weakness o sayop. Kinahanglan ta magsakripisyo sa atong personal na interest. You know, sometimes I really admire very much people who humbly accept their mistakes and faults and weakness with all humility. No? Doon na yung sahay ba makakita at ang mga tao ba bisag na sila sa taas sa ilang posisyon pero dili hambog. No? Madagya po lang magpakaubos sa ilang kagalingon. No? Dili sila mausab. Dili mausab ang ilahang kinaiya. Mao na ang gusto sa tuwang Ginoo. Mao na ang pahinumdum sa tuwang Ginoo karon sa tung piyestang hari. Naunta ang pagpahari nato. Ingunganin ako, gamay o dako, dunay pagkahari ka nato. Unta kining gahom nga gihatag sa tua. Unta atong gamiton para sa serbisyo sa mga tao, para dilita silbihan, kundi silbihan nato ang mga tao tungod sa to ang gugma kanilang tanan. Maoni ang ganahan sa itong Ginoo. Magigsunan atong umpisahan kini. O kung kita nata sa itong posisyon, pagkaamahan, pagkainahan, kung sa mga itong posisyon sa itong komunidad, sa itong nasod, unta atong gamiton ang kining ato ang pagkahari o atong pagka-leader para sa serbisyo sa tanan. Dili sa atong personal and interest. Inunduman nato ang ingon sa atong Ginoo. Okay. He who exalted himself will be humbled. And who humbled himself will be exalted. Unta, muna natong iampo mga kaigsuunan. Naunta, ato sundo na atong Ginoo sa iyang ihimplo, sa iyang pagkahari. Naunta, ang pagpakaubos sa atong kagalingon mo'y muhari, o ang atong serbisyo nga dunay pagigugma sa tanan, mo'y mulabaw. Manindog kitang tanan.